Vice Presidente Sara Duterte ibisita sa probinsya sa Bohol ganihang buntag aron pagtambong sa pagsaulog sa ika-160th Bohol Day. Ani ang report. Kini ang unang pagbisita ni Inday Sara sa lalawigan sa Bohol sukad siyang paglingkod isip Vice Presidente sa nasod. Siya ang pinasidunggang dinapit og speaker sa Bohol Day nga gipahigayon sa Bohol Cultural Center sa Tagbilaran City ganihang buntag. It's my first time to actually refresh myself and witness a reenactment of the Sandugo. The last time siguro I ever thought about Sandugo was in high school in Philippine history pa. Iyang gipasalamatan ang mga bulanon sa ilang suporta pinaagi sa taas nga boto sa nakalabayng piniliay bisan kun matud ni Inday Sara wa siya kabisita sa Bohol panahon sa kampanya. Magpasalamat ko sa inyong tabang ug suporta kanako sa nilabay nga piniliay. Kay bawo mo na wala gyud ko makabisita dinhi sa inyo sa panahon sa kampanya pero makabungog ang gihatag ninyo nga boto kanako. Pasalamat usab siya sa mga bulanon sa suporta nga gihatag ngadto siyang amahan kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nitambong usab sa kasaulugan ang chairperson ug CEO sa National Commission for Senior Citizen. Today is a triumph for the province of Bohol. I am honored to be with you on the celebration of your 168-year heritage of the province. Let us acknowledge the hard work of your leaders and the contributions of the people of Bohol as we celebrate this occasion. Yet Boholanos always transcend historical dates, historical events, and historical names. It is because, as a people, we are ruled by a spirit that never dies, a spirit that gives life and meaning to our existence. And I mean the spirit of peace and freedom. Apan sa wa pa ang programa sa kasaulugan sa Bohol Day, unang gibisita sa Vice Presidente ang lungsod sa Carmen sayo ganihang buntag. Nakikita og nakigpulong siya sa pipila ka mga tinun-an magtutudlo, school superintendents ug DepEd Director sa Central Visayas. Si Inday Sara maoy kasamtangang DepEd Secretary. Para maistoryahan ang mga kinahanglan panabuhaton na repairs and reconstruction and renovation sa ato ang mga buildings nga nagdaot sa nilabay nga kalamidad na Odette. Samtang human siyang paghatag og mensahe og mga photo ops uban sa mga LGU officials sa Bohol. Dali iyang gihimamat ang mga naglangkob sa alyansa bulanon alang sa kabag-uhan o ABAKA. Kining grupo may usa sa nisuporta siyang amahan niadtong 2016 ug dunay dakong nakatabang sa iyang kandidatura. Samtang bisan holiday karon sa Bohol, hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan sa syudad sa Tagbilaran. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan. Ako si Famary Dumabuk. Balitang Bisdak.